Malampusong gipihigayon ni atong Nobyembre 21, 2025 ang benchmarking activity sa lokal nga kagamhanan sa San Carlos City ngadto sa lokal nga kagamhanan sa Bayawan City. Ilabi na sa implementasyon sa Electronic Business One-Stop Shop o EBOS. May nitong nagibiabi sa Bayawan City ang ilang mga bisita samtang representa nila ang mga proseso, pamaagi ug sistema nga naghatag og efficiency, transparent ug paspas nga negosyo permitting services. Gipasabot sa delegasyon sa San Carlos City nga ilang gipili ang Bayawan isip benchmark city tungod kay kini mao ang bugtong EBOS compliant city sa tibok Negros Island region. Usa ka pa sidungog nga nagpakita sa padayon nga paningkamot sa lungsod sa pagmodernisa ug pagpaayo sa mga serbisyo publiko. Sa laing bahin ni pahigayon usabang Bayawan City sa kaugalingong programa nga nagtimaan sa dakong suporta alang sa lokal nga ekonomiya. Negosyo mo himuong lehitimo. Ang inisyatiba nagtinguha sa pagpadali, pagpahapsay o pagpaduol sa proseso sa pagparehistro sa negosyo aron mas daghang micro ug small entrepreneurs ang makahibalo ug makasabot sa kaayuhan nga dala sa pagparehistro sa ilang negosyo. Padayon ang lokal nga kagamhanan sa Bayawan sa pagpatuman sa mga modernong sistema o inisyatiba nga naghatag og kalidad nga serbisyo alang sa tanang bayawanon ug sa mas halapad pang komunidad. Kini si Jennifer Idiao gikan sa Business Permit and Licensing Office. Ibayaw ang Bayawan, kita ang Bayawan.